Ayong adlaw sayo sa imuha Kuya Ting, manghinaot ko nga naa sa mayong panglawas ka karon. Tawagan na lang ko sa ngalan na Carlo taga Cavite. Usa ko ka OFW sa diha ug sa wala damhang pangitabo na uli ko sa Pilipinas sa paglaom nga maayo pa ang akong mga pamati. Na may stroke manggug ko samtang nagtrabaho ko sa usa ka kumpanya sa Canada, duha ka tuig na ang miagi. Hangtod karon naglaom gihapon ko nga maayong mobalik unta ang ako ang pagkaako. Mao nga gusto na nako mangayo og dugang tambag sa ako ang kahimtang karon og sa ako ang asawa. Tungod kay aning niaging mga adlaw o bulan, akong naobserbahan sa ako ang asawa na dako kay siyang pagbag-o sa ako karon. Permi na siyang masinaputon ug usahay giingnan pa ko niya na pabugat lang daw ko sa iyaha. Ang tanan niini ako rang giantos pero ang dili nako maantos ay ang pagduda sa iyaha nga basin og naa na siya laing lalaki nga ikailis sa ako. Sukad manggod na nahurot ang ako ang gitigom nga kwarta, napugos gayud siya sa pagtrabaho para na ay panggastos sa amo ang panginahanglanon sa balay. Akong gidawat Kuya Ting nga nadyoy mga butang nga dili na nako kayang himuon sa pagkakaron para sa ako ang asawa. Gumikan sa akong kahimtang karon mao nga lalom kaayo ang ako ang pagduda sa iya nga na jud say laing lalaki kay dili lang gumikan sa iyang pagbag-o sa batasan nga gipakita sa ako permi naman gud siyang nag-overtime sa iyang trabaho. Late na kay siya muli sa among balay tapos usahay mag-cancel pa siya sa iyang day off sa trabaho. Kay ingon niya busy daw siya permi tapos dungag pa niya na permi ng ilang pagtigom-tigom sa kumpanya o pag team building kung tawagon nga moabot og duha ko og tulo ka adlaw nga dili siya makauli sa amoang balay. Nga kining tanan nga gihimo niya karon wala man ni mahitabo sa diha. Mao gusto na lang unta nako nga mohawa na lang diri sa amoang balay pero wala man koy mapadulngan nga ginikanan. Kay broken family man ko. Akong lulo ug lula raman ang gapadako sa kuha. Unya wala na pud sila. Kuya Ting mahimo unta ning basihan sa mga parehas nitong lalaki na kinahanglan gyud sa tuwa nga ampingan ang atuang lawas kay wala na jud tay pulos kung wala na tay silbi o gamit sa mga tawo nga nakapalibot sa tuwa. Bisan unsa pa nato kamaing tawo sa ilaha. Mauusahay Kuya Ting nakahuna-una nako na mas maayo pa siguro na mawala na lang aning kalibutana. Pero ako na lang gihuna-huna ang ako ang isa ka buok anak. Og manghinaot ko Kuya Ting nga mabasa nimo ni ako ang mensahe og andam ko muhulat sa imong mga tambag. More power sa channel mo Kuya. Bago ko nimo nga subscriber. Salamat kaayo. Okay? Sir Carlo nga taga Cavite, maing adlaw pud sa imo sir. Ay haunta na ko nito bago ang imo ang pangutana. Mayo untag ma-accept nimo ang ako ang friend request kay mauna ni ako ang bag-o nga FB account. Sayang kayo ang atong account nga gigamit sa diha, dili na jud nako maabrihan. Gihimo na nako ang tanan napaagi pero dili na jud kayang abrihan. Mangayo na lang ko og pasaylo sa mga followers nato sa tuang channel nga kanunay na mitan-aw sa tuang mga video. Kay dili na nako sila ma-request og usab tanan agi sa technical nga nahitabo sa tuang page. Pero ani ara gyapon ko andam mosugod og usab para sa mga tawo nga nanginahanglan og dugang natambag para sa kanilang problema personal, pamilya ug bahin sa gugma. Mao padayon ra gyapon kong magpasalamat sa inyo ha. Sir Carlo, sa dihang gibasa nako ni imo ang mensahe sa ako dili jud nako malikayan nga huna-hunaon na pwede pud ni mahitabo sa ako Guol jud kayo huna-hunaon ang kamatuoran na kung wala na kay pulos sa kinabuhi ug wala na kay silbi, daghan na jud kayo magbag-o sa mga tawo nga nakapalibot sa imuha. Silang tanan pwede jud magbag-o sa imuha. Swerte na jud tong taong nakakaplag og mga tawo o asawa nga tinuod jud na nahigugma sa atoa. Pero kining tanan wala joy kasiguraduhan sa tinuod nga kinabuhi nga ang mga tawo nga kauban nimo karon andam pud sila nga mo ubanan ka sa bisan unsa nga pagsulay nga maabot sa imong kinabuhi. Dili ta magsugod sa imong giingon na dako kayo og pagbag-o nga gipakita ang imong asawa karon sa imuha. Kung diri ko magbase sa imong mensahe sir, istorya jud nako nga dili maayong pananaw ni sir. Kay usa ni sa mga tilimad-on sa usa ka babae nga naadyoy gibuhat nga dili maayo sa ilang mga bana. Ang kalit nga pagbago o pag-usab sa ilang mga batasan. Dili siguro tanan pero maong dali na siya saputon sa imuha, dali na siya masuko sa imuha, basin og naanay laing taong naghatag na og kalipay sa iya. Gidaig na niya kining tawhana pero dili na ni ikaw. Kay base aning imong giistorya nga usahay makaistorya na siya sa imuha nga pabugat na ka sa pananaw niya o pabugat na ka sa iya nga dili man unta siya ingon ani katong panahon nga wala pa kay sakit.
ug diri pod sa imong giingon nga permi na siyang mag-overtime sa trabaho niya ug usahay mag-cancel DO pa siya ug permi pang na team building ang ilang kumpanya nga base diri sa imo ang giistorya, moabot usahay og 2 hangtod 3 ka adlaw nga dili siya makauli diha sa inyo ha. Kabalo ka sir, dili na ni bag-o sa tuang pandungog. Para gani sa kuha, antigo na ni nga palusot para sa mga tao nga naigibuhat nga dili maayo sa partner nila. O pwede na tong tawgon na palusot para mabuhat lang ang kaugalingon nga kalipay. Bisag kinsa magunahon na nini, samot na sa kahimtang nimo karon na nanginanglan ka og maayong pag-aruga sa tawo nga duol sa imuha o duol sa imong kinabuhi o tawgon nato na atong asawa gumikan sa imong kahimtang karon. Pero sa gibuhat niya nimo karon, maingon jud nako na dili ni buluhaton sa mga asawa nga tinuod nga nahigugma sa imuha. Goal kayo hunaw-naon pero nahitabo na. Og diri pod sa imong giingon na ana kay dakong pagduda sa iya, mo pabor ko nimo ani sir. Bisan og kulang ang pulong nga pagduda para maingon nato na may gibuhat na ang ato ang mga partner na dili maayo sa atoa. Pero kini nga abilidad na gihatag sa atoa isip usa ka lalaki o ang tawag ani sa English ay instinct. Daghan ng higayon na gilikay ang mga lalaki sa posibleng mga pagsulay sa relasyon nga imbis buhaton na unta sa imong partner ang mga butang nga dili dapat buhaton, pero tungod sa pulong nga pagduda naun siya mikini ug wala na nahitabo. Buot pasabot lang bisan dili usa 2% nga sigurado ang pulong na pagduda, pero usahay tinuod kini na nahitabo kini sa tawo nga imong gidudahan. Dili bot pasabot sir na ni pabor ko sa imong gihunauna karon, pero pabor ko aning imong mga mensahe. Ug ingon pa nimo diri na wala nay pulos ang imong pagkamayo kung wala na kay silbi sa ilaha. Kani nga panultihon nimo sir, siguro dili tanan. Misalig ko na may mga taong maayo mo tan-aw og mga utang kabubuton. Gihimo niya ang usa ka butang tungod kay tinuod siya na nahigugma kanimo. Bisan sa imong kahimtang, bisan nakita niya na para sa uban wala na kay pulos, pero giatiman ka gihapon. Pipila ra kini sa mga tawo nga tinuod. Pero sa luyo niya na, ang kamatuoran o ang tinuod nga nahitabo, daghang tawo nga mobiya na lang sa imuha, gumikan nakita nila na wala na sila'y makuhang bili sa imuha. Mao nga biyaan ka na nila ug mulayo na sila sa imuha. Kaning mga klase nga tao, mailhan ra nimo ni kung naana ka sa kahimtang nga kalisod, parehas sa imong kahimtang karon. Tanaw na ko o basin ining imong mga mensahe, gusto nimong iistorya sa ako na katong panahon na baskog ka pa, wala ka pa'y sakit, wala nimo sila pasagday. Gihatag nimo sa ilaha ang kanilang panginanglanon sa matag adlaw. Mao nga tanaw na ko, dili jud unta kini dapat buhaton sa imong asawa sa imuha. Og tanaw gani nako, maayo kang tao. Maong perti kang guula karon sa imuhang kahimtang. Ang maayong matambag nako nimo sir ingon ani. Diri sa imong giingon na mas maayo na lang natapuson na ang imong kinabuhi, gumikan sa imong kahimtang, ayaw kinig buhata sir. Tungod kay nagtuo ko na naiplano sa imo ang tuwa sa langit, maubuhi ka pa hangtod karon. Ayaw ni sayangan na higayon. Bisan miuyon ko sa imong pagduda sa imong asawa, base diri sa imong mga sa mensahe sa kuha, may istorya lang nako sa imuha kung nahitabo man na gabuhat jud og dili maayo ang imong asawa, nga buhat nga dili angay buhaton sa imuha, ang pagdawat ra jud sa panghitabo mao'y makatabang sa imuha para ipadayon ang imong pagkinabuhi. Buot nako ipasabot sa imuha sir na naay mga butang nga dili jud nato makontrol samot na sa kahimtang nimo karon. Mao importante kini nga ato yung masabtan. Og tinuod man ang imong mga gipanghuna-huna nga basig na ilaing lalaki ang imong asawa nga posibleng ibaylo sa imuha, wala na kay mahimo kung dili dawaton na lang kini. Ang mayon na lang nimong himuon karon o buhaton, ang magpokus ka sa kung unsaon nimo pagbarog og usab ug unsaon na makabalik ang imong pagkaikaw, tungod kay wala na ikatabang sa imuha ang perming pagsudong sa mga kasakit nga gibati tungod sa posibleng kasakit nga mahatag niya sa imuha. Magpakalig-on ka sir para sa imuhang anak, salig sa taas kaya naay maayo siyang plano para sa imuha. Kay kung wala say plano sa imuha, wala na unta ka karon. Mahimo na lang kining dakong warning sa tuang mga nga dapat unahon jud nato ang atuang kabaskog sa panglawas. Kabaskog isa sa pinakaimportanteng parte sa atuang pagkinabuhi. Mas importante pagani kini sa mga kahabtangan nga naa nimo karon sama sa mga butang nga atong nakita. Og ayha na ko ni tapuson sir, usbo na ko magpakalig-on ka.
Hinaot nga makatabang ninimo ako ang tambag. Magamping ka pirmi sir, daghang salamat sa imong mensahe.